Hi, hello, may buntag may tuming hapon yung tarandira mga bat yung asam mo himuta may paglantaw na pagkaroon sa akong video. Wako ka pa mugas, wako ka pa nga buno, pero nakasunad ko. Ako din yung gisles-isles ng mais mga bait no wako gatipid-tipid mga bait niya kay di magud pud mahiloon ani kaldero. Gitay man ako ni dire mga bait kay nang punis lay timer din sa ila ang oven mga bayot noon niya ug bana-banaon ako mga bait makukabalo magbana-bana gud. Mao din ni recipe sa yung silingan karon nga luto-lutoon mga bayot. Shrimp ni sa maninglis mga bait pero sa mo ang mga bait ulang rani. Dini first time sa silingan mga bayot nga magkatagbo-tagbo og ulang mga bait no kay kaniya to sa kabukiran na mo kaniya to mga bayot og sudan-sudan mga bayot mudanggop maden miya ng kasubaan mga bayot magpahubas man miya ng tunaan unya og nay pait-pait og pantat mga bayot di man po na mo absent ang ulang-ulang mga bayot no galing kay katong ulang dito sa mua kaniadtong mga bayot dako to gamay ani mga bayot unya na po uban mga bayot nga gamay-gamay ani jutay before na ko nilutoon mga bayot hugaw man kog panagway mga bayot pero hinlo ang yung silingan magluto-luto mga bayot ay kuhaon ko na iyang kinaon din sa buko-buko mga bayot kurat man kay ni mga ulang mga bayot kaya ang ilang kinaon naman sa buko-buko gibutang mga bayot ang ubang mga hayupan mga bayot kaisdaan mga bayot naman sa tiyan bita-bita nakaluto na kuha ni gabi mga bayot. Unya kaniya kumakagupa mga bayot mura magyud po na sila mga bayot og chef cook bitaw mga bayot nga ga-training ang silingan mga bayot duha ka CCTV mga bayot naglantaw ginatawan mga bayot ug unsa gipanglunod nako dira sa kalha. Wa ko ka video mga bayot okay gadali-dali man po yung silingan mga bayot. Actually mga bayot ana kay actually yung silingan nga ako ang kapika sa ilong mga bayot gilantaw niya sa YouTube mga bayot kaingon siya mga bayot og di ko kabalo muluto. Og mga inani-inaning resipiha pa mga bayot og ingnan ako pamalit dito sa city og unsay angay ipanghamplak ana ako'y magluto mas di ko lang maglantawan ng YouTube mga bayot basta kay kompleto lang nang imong gipangbutang-butang din na og gipamalit nimo dira ako nang i-mix og isago lang ko na tanan masud-an lagi na. Unya kagahapon mga bayot gipamalit niya mga bayot og unsay gipang butang mga bayot ang uban mga bayot kina-absent mga bayot kay wa man dito sa city mga bayot sa market nga iyang gipalitan no di wa na lang na ako pud ipapalit mga bayot kay wa man ang tanan niyang gipamalit gahapon mga bayot gipanglunod ako mga bayot pero wa na ko kuhay ani mga nasa buko-buko mga bayot kay dali lagi yung silingan mga bayot kay gipanggutom na sila unya pagkaon ako mga bayot na may pait-pait wa man reklamo pud ako makagupa mga bayot siguro was la kay balo mga bayot nga kuhaon pud siguro ni mga bayot kay wa lagi pud na sila nakaswito mga bayot usaon ni pagluto-luto mga bayot kay wa lagi dinhi oy mga fresh gyud nga ulang mga bayot ba muto mo sa dinhi mga bayot kaning ulang nga mga bayot bawo lang ka og pila na ni katuig dito nga gi-display mga bayot pero gibutang ni sa freezer mga bayot di angay mabalaka mga bayot og dubok-dubok pa ni mga bayot kay kaning ilang freezer dinhi mga bayot murag negative 70 mga bayot ang kabugnawon ang usa ka pack day atong shrimp mga bayot nagkantidad pud og 200 kapin sa atua ang kani pud mga bayot ning tahong-tahong mga bayot nagkantidad pud ni og 100 kapin sa atuang kwarta mga bayot pero naibong ko ani mga tahong nila diri mga bayot gabangangan naman siya mga bayot kaniadto sa mua mga bayot ang mga tahong-tahong mga bayot murag mutak-o man ang baba mga bayot di na lang po ko angay mabalaka mga bayot o maangay maguol mga bayot kay ani na gini ilang mga tahong diri kay fresh pa akong mata ani hasta ganin iyang mga shell mga bayot hindi retired na pero abante ra gyapon ta diri hugas-hugas ato ning hugasan daan mga bayot usa na ko nilunod-lunod dito nang tangtang naman gani ning iya ang ka unoran aning sudlanan mutuo sa dili mga bayot kaning inani mga pradaka mga bayot kani mga seafoods nila diri mga bayot dili gyud diri gikan mga bayot gikan gyud sa laing planeta mga bayot og gi-import diri mga bayot mo nang ilang ipang display mga bayot pero dili ni mahalin mga bayot sa mga tawong di ganahan mo kaon ani no gumikan kay di man po na sila mo palit mga bayot kinsa mo ganahan mo palit anang kalanon nga wa ni mo na siren ug wa ni mo na hibawan ug unsaon pagluto unya kani ako makagupa mga bayot basta isyan gani nga mga kalanon mga bayot di gina sila magpapildi mga bayot di po na sila duha din nagpaluto mga bayot gumikan kay naswito manggod po niya ako makagupa mga bayot kay maadto-adto man po ni sila indapit mga bayot no unya kay makakaon-kaon na po na sila sa mga restaurant mga bayot mga seafoods ba mga bayot mo nang hilig po na sila makaon-kaon na mga bayot di gid po na sila magpano ko mga bayot basta inani ng mga kalanuna mga bayot kay nakakaon o nakatilaw naman po ni sila kaniadto susugdan na nako ni dinhi og irimos mga bayot no nagpainit lang ko dinhi og kalha mga bayot den gilundan ako nagbater-bater mga bayot og wa may bater sa inyo mga bayot og naamoy kalubinaan gani sa silingan mga bayot pamulak mo drag lubi mga bayot paglana mo og kanang lana mo inyong igisa ni okay ra gyud kayo bita-bita mga bayot nakakita naman po kuani sa mga YouTube kaniadto mga bayot kay og kana mag-scroll ko sa mga ka videohan mga bayot pop up maning inani bita mga bayot niya nakahibalo naman gyud po ko mga bayot og unsa ipang lunod-lunod mga bayot og gilunod sa inyong silingan mga bayot kay okay na ko na dinha mga bayot no gumikan kay aron din na siya mapagod-pagod din ha unya kani mga kalanuna mga bayot di na mangod po ni angay latan-latan mga bayot kay kas ang siga ana mga bayot pabukalan nimo nagkas ang mga bayot di man po ni muhunit mga bayot niya mas hunit pa ako ang kapanitan ani og latan mao na pud nagluto ko karon mga bayot gumikan kay gahapon mga bayot nahurot man gyud mga bayot nang ako ang giluto-luto mga bayot murag kulang-kulangan sila mga bayot ba isa ra to kapak kaniadto mga bayot og usa ka pack pod nga tahong mga bayot og shrimp mga bayot no unya gidaghan ako lang to kaniadto mga bayot og mga anagon-anagon ba unya kay gilamian man gihapon sila mga bayot mo nang karon mga bayot giduha-duha na nako ni pak mga bayot akong gilunod tanan oy sa among kabukiran ani kaniadto mga bayot katagbo-tagbo man pud ko mga bayot kay manghinasay man ako maginikanan kaniadto
og magpanghubasay man mi kaniadto mga bayot og mga suba-suba mga bayot. Pero inaning lutuan na mga bayot. Wa mi kagluto ani kaniadto mga bayot kay butter pa lang mga bayot kaniadto sa mua mga bayot. Picture gyud ako nakita. Ako sa dayong gisid aside ni mga bayot no kay murag naluto-luto na siya mga bayot. Ako sang ipang bundak ni mga panakot mga bayot niya gamay-gamay namang sabaw mga bayot. Wa na lang pud ako gihabo mga bayot kasi sayang maning sabaw mga bayot. Og gibutangan na lang pud ako mga bayot og gamay nga slice nga butter kay diri na ako ni dugmo ko ning butter o paladayon ning butter mga bayot. Usa na ako ipang hagbong ug unsay ang ihagbong ani. Muna gikaingon mga bayot basta sa bukid gani ka gipanganak mga bayot nako jud kayo advantage mga bayot ug asa ka mapunta mga bayot no kay murag ang kalisod sa bukid mga bayot wa gyud angay ikaulaw mga bayot ug wa gyud angay kadlukan bisag asa ka malabay planeta hakay anad naman kag mga trabahoon bisag asa ka adto mga bayot basta di lang na mo pidok ng YouTube nimo din haog ka nang imong cellphone mga bayot pakagama kag unsay ganahan lang recipe nga pagama o kanang mga sudan-sudan sama gud ani mga bayot kaingon mo kanang butter kaniya to ipalaman ra na mga pan mga bayot pwede man pud na igisa-gisa aning mga kalan-on o kani mga recipe o kani mga sudan-sudan unya kanang inani mga bayot nga mga pula-pula mga bayot sweeties raman pud ako natagbuan na kaniya to mga bayot og dili mga bayot ketchup mga bayot ang ketchup kaniya to sa mga bayot makatagbo lang miya na mga bayot og na birthday na okasyon sa mong kinabuhi mga bayot og kanang mga new year o kanang mga Pasko mga bayot kay amo na ipalaman na ng sliced bread mga bayot pero diri mga bayot na pa man day tomato paste pasidan na tamudaan mga bayot ayon yun ni kopya-kopyahan ning akong gipanggama-gama diri mga bayot kay mga lanag mo mga bayot ako pa hinungdan paglanto na ako sa ubos sa parador mga bayot na ginisa mga bayot unya kay sweet man yung silingan mga bayot sa pag sa ibutangan ni mga bayot makaon man gyud gibutangan yung silingan mga bayot aron malami-lami ni wa may magic sarap mga bayot niya ginisa na aman mo ya kung gilunod gibutangan din ako nag turmeric powder durog nga paminta mga bayot tomato paste mga bayot asin mga bayot din akong gipabuyok din sa butter mga bayot o karak sa ang lengguwahe mga bayot din ukay mga bayot mo nagikaingon mga bayot og mo na ni soy sauce niya mga bayot gibubuhan po din ako nagtuyo-tuyo mga bayot no then ako ning ilunod mga bayot ang ulang-ulang kaniadto sa mua mga bayot dili na ni paggama mga bayot kay wala gibi butter kaniadto mga bayot ang among gamon na mga bayot himuon na mog tinula og dili sinugba dire mga bayot dili na sila mukaon siguro na mga bayot og ako ning sugbaon mga bayot gumikan kay wa mo pud sila dinhi abuhan nga yuta mga bayot nya wa pud sila uling-uling dinhi mga bayot malisod pug ako ning siyang sugbaon dinhi sa ila ang gas stove mga bayot no ukay-ukayon ko ni mga bayot taman ma-mix ni siya mga bayot actually mga bayot sudan naman gyud mga bayot og nalay bahaw-bahaw ni mga bayot bungkag man gyud ang bahaw mga bayot no pero di pa na angay haonon mga bayot kay napay last part ani mga bayot nanay last part inyo silingan mo nagikaingon mga bayot og kaning ako ang gibutang diri sa kadaplinan mga bayot kaning ako ang gilataan diri mga bayot naluto-luto na gyud kay nagpanawag namang timer mo nagikaingon mga bayot asang sabaw mga bayot gilunod bita-bita mga bayot ang akong kagopa mga bayot tinadto man Slag States mga bayot no nakakaon sila ani dito mga bayot sa Asian restaurant ko no mga bayot lami-lami man daw mga bayot unya kay akong ugangan mga bayot wala ko no hingkaon mga bayot kay wala gini na anad wala sila katagbuan ni kadi adto mga bayot ana pa man nila natagbuan mga bayot anang nakalangyaw sila silang dapit mga bayot og ako'y makaluto-luto mga bayot mukaon gyud na sila mga bayot sama ani mga bayot kinsa may nakaingon mga bayot og kinsa may makahibalo muluto ani dinhi mga bayot basta lumad dinhi mga bayot nga wa man pa sila na sweeto mga bayot nga pwede di ay pabugnoon ng yellow corn din haog ka ng seafoods. O niya kay kaning ako ang yukay-ukay diri mga bayot. Mura magaluspad di siya mga bayot. Kulang magdugo mga bayot. Gibubuan ako mga bayot og tuyo. Kaning tuyo nga akong gibububo mga bayot. Base sa akong panglasa mga bayot. Mura siya og silver swan no. Muna ang ginaghanaghan ako bububo mga bayot. Aron dili po ni siya naingon diri mga bayot og gikan ako yapan. Bisag wa mo nang utana mga bayot. Kaning ilang mga tuyo-tuyo diri mga bayot. Daghang mga flavor mga bayot na tuyo atong ibutang sa sushi mga bayot na tuyo sa para sa mga salad-salad. Na tuyo mga bayot para sa luto-luto. Di lang po tuyo mga bayot kanang ilang mga mayonnaise dinhi mga bayot ug kanang ilang mga mantika mga bayot daghag mga flavor. I mean, lahi og flavor ng ilang mga klanon dire or kanang ilang mga lamas-lamas dinhi ba. Actually mga bayot luto-luto naman gini mga bayot. Unya kay napa may tubig-tubig mga bayot kay giapil man akong bubutong tubig mga bayot sa gilatan nga mais. No mo nagikaingon mga bayot inig hubas ani mga bayot mo nagikaingog sudan na gini. Okay kayon ko na mga bayot taman sa pamaulan ako diri ko kay. Unya kaning ako ang kalha nga gigamit mga bayot dako-dako pa man pud ako ang lawas ani mga bayot na sila oy dako-dako dinhi mga bayot nya kaldero mangod mga bayot. Wa na lang nako gamita mga bayot kay nirang kalha mga bayot kay murag lami ra pud kayo gamito ning kalha mga bayot kay lapad pa man pud sa ko ang dagway. Unya kay daghan man gud pud kayong mais nga ako ang giludod-lunod mga bayot. Tulo na ka buok mais mga bayot. Mo nang ako ang slice mga bayot kay base sa ako ang gilantaw dito nga YouTube mga bayot. Slice man po. Di slice na ako mga bayot kay hit-hit man pud lang kutsilyo direk ihiwa-hiwa. Klaro pagka-istorya mga bayot kani mga kalanuna mga bayot. Ang ako ang bayaw ani mga bayot. Iya na po ning ipanghambog sa iyang mga amigo mga bayot. Og nani sa bisita mga bayot. Mao na po niyang ipresenta mga bayot. Kaduhanan na ako ni kabisis mga bayot nga giluto-luto ning kalanuna mga bayot no. Gabi mga bayot og karon mga bayot. Gabi wa lagi ko ka video mga bayot kay ako ang makagupa CCTV ang mata mga bayot ng lantaw mga bayot ug unsay ako ang gipanghagbong.
Abtag 5 ka tuig mo na ni mga bayot. Luto na ni mga bayot. Ang ako ang makagupag paabot na sa lamisa. Di na nako daghan-daghanon og video-video mga bayot gumikan kay gigutom na ni sila mga bayot kay gikan ni sila nang guna. Mo na gikaingon mga bayot ang inyong silingan nga naa sa laing planeta nakagama na pog recipe karong adlaw. Kung ang pana mo kaniadto itos na og kape mga bayot kaning pan nga yung nakita-kita mga bayot nga dagko-dagko gid mga bayot mo ni among partner na akong giluto-luto nga recipe mga bayot o kanang sudan-sudan nga ako ang gigama karong mga panahona. Walay bahaw nga maeso humay nga ako ang mabuskag karong mga panahona mga bayot. Gumikan kay wa man po ko kadungag mga bayot kaning inyong nakita mga bayot mo na lang po niya ako ang isula-sula o akong i-partner na ako ang gikaon karon mga bayot o kanang among kanon karon nga sudan. Basta ni mga bag-ubag recipe mga bayot di kun magsilbi og wa ko picture-picturean o di ko maka-picture mga bayot tama ani mga bayot o lantawan ninyo mga bayot before ni nainani mga bayot before na siya naluto mga bayot o before na ako gibutang sa lamisa mga bayot o nahimong sudan mga bayot mag-picture di ko dadaan mga bayot kay aron dili po alkansi ba mga bayot o kisay mo order din ha mga bayot 3 din ako nga mugama ani mga bayot basta kay dili ni siya free delivery mga bayot pick up rata dring dapita mga bayot kay lisod kayo wa pa ko kapanghaplas og lana mga bayot di ko kalupa din ha sa inyo kabubungan ug ako ning i-deliver ay mo katingala din ha mga bayot ug nganong kapula-pula na dra mga bayot ha gumikan kay gidaghan akong butang mga bayot og tomato paste mga bayot oy mas lami ang tomato paste mga bayot gumikan sa ketchup base sa ako ang panglasa ganina gapundok-pundok pa karon hawan-hawan na murag itilaan mga bayot so dira tama na kung wara-wara